Manawagan lang unta ko sa tanan nga naminaw karon dinhi sa DYHP nga tabangan kong pangita sa akong anak. Iyang pangan kay Tuntun Sarasula. Nawa siya usa ka semana na. Katong niaging Lunes. Nawa akong anak. Ang iyang usir ang iyang gisulob kay nagsando to siya nga puti unya nag-short nga blue. Unya taas ra ba ito siya gilanat sir mo. Nabala ka gini sa akong bana og maayos. Mao na kung kinsa man gani itong nakita sa